Sa diha nga nakapahuway na ka, diha nimo makita ang kanindot sa tanan nimong gibuhat. Doon na ba kay maot nga nabuhat, makitaan po na nimo. Ang tawag na sa English, reflection. Sa reflection, doon na siya'y growth. Doon na siya'y pagtubo. Mga kanang mamature ka. Inaniyon din ako ni pagbuhat kay nindot di siya. So kanang ikapitong adlaw nga nagpahuway ka gikan sa imong pagtrabaho, dili lang na day nga ma-enjoy ka or nagpahuway ka, mao po na ang adlaw nga ma-improve ka. Pagka ikapitong adlaw, mag-reflect ka. Nabutan ba niya akong anak? Epektibo ba akong pagdisiplina niya? Naningka pa ba ko niya? Pagpaningka na ako, unsay epekto niya? Niresulta ba akong hinay nga pag-istorya niya nga alam-alam lang? Asawa ka? Epektibo ba akong pag-aktiman sa akong bana? Basig na siya yung mga bagulbol. Pangutangon ka na ako kung bana. Okay ra ka atong mga weeks nga akong gibuhat sa imo? Okay ra? Imong masayon na okay ra? Ganahan ra ba ka? Humot ra ba?